Gituboy siya ni Duterte. Pareha sila ni Pam Baricuatro, gituboy ni Duterte. Pero si Pam, mga par, wala niya gida sa Mandaue. Wala niya gi kampanya si Pam sa Mandaue. Nag-One Cebu hinuon siya, si Gwen Garcia hinuon ang iyang gi-endorse. Unya si Gwen Garcia ni against ni Duterte. Mao nang sa kapilihan ni Jonas Cortez, mga par, murag nahog siya na sandwich. So what's up ug maayong gabi kanatong tanan, mga par. Ug daghan kay salamat sa inyong pagsuporta sa akong channel. Ug sa mga subscribers nako, daghan kay salamat, mga par. So karon, mga par, ari ta sa kapildihan. Atong kuhaan o kanang reaksyon ang kapildihan ni Jonas Cortez sa mayor sa Mandaue, mga par. Kay si Jonas Cortez, gituboy siya ni Duterte. Pareha sila ni Pam Baricuatro, gituboy ni Duterte. Pero si Pam, mga par, wala niya gida sa Mandaue. Wala niya gi kampanya si Pam sa Mandaue. Nag-One Cebu hinuon siya, si Gwen Garcia hinuon ang iyang gi-endorse. Unya si Gwen Garcia ni against ni Duterte. Mao nang sa kapilihan ni Jonas Cortez, mga par, murag nahog siya na sandwich. Kay si Gwen Garcia gilubong na ayo sa Mandaue ni Pam, mga par. Niya si Pam wala pa ga endorse niya diya sa Mandaue. Wala si leader diya sa Mandaue, mga par, kay kani si John P. Uano ug si Jonas Cortez nga nagbangga sila, puro na sila One Cebu, puro na sila nga nag-endorse ni nagsuportar ni Gwen Garcia. Kung kampanya pa ni Jonas Cortez si Pam Baricuatro, mga par, sa Mandaue, way siguro kung siya ang mudaog sa pagkamayor sa Mandaue. Unya kay wala man niya gida si Pam sa Mandaue, mga par. Wala niya gi kampanya sa Mandaue si Pam. Ya dako ay labaw si Pam sa Mandaue. Way siguro kung katong mga botos ni Pam, mga par, kung iya pagida si Pam sa Mandaue, way siguro mudaog siya kay katong mga botos ni Pam, katong mo katong ni botar ni Pam, siyempre mo botar man sa niya. So mo na giingon, mga par, nga na sandwich si Jonas Cortez sa iyang kapildihan karon sa pagkamayor sa Mandaue kay puro sila Duterte supporters, pero si Pam wala niya gida sa Mandaue. Mao na reason nga sa iyang kapildihan sa Mandaue, mga par. Sayang kayo nga wala niya gida si Pam sa Mandaue, wala niya gikampanya.